So tara, bilang ako mag-vlog while driving kaya bisa madakpan ta. Arat na! Let's go! Woo! Hello mga kalapo! Alright. Nami diri sa kawanay, nami diri sa Tagasa. Ngita mi among sud anunon. Kani 120. Ilang kilo na eh? 20. 20. Kani lang sila kilo. Pantuwa? Tuwa. Tuwa. Tuwa? Pwede na ko mag-video diri te. Ay ako dito na nakabutaka. Oh, wala man. Ano kitang kang dumayo? Ako aro mang na. Oy, ganahan mo pala yung isda no. Na dire na isda. Promote sa Oplog TV. Wala isda sa merkado, na dire. Presko pa kayo, old gikan pa nila. Presko ba tindira? Oh, hasta tindira, presko. Lamas. Lamas. Pili ba din maglamas dayo? Order na lamas, pili lang. Kompleto, Ricardo, si Dre pa rin daw. Naik ko ng kuhan, tanan. Oh, Mga ni mo San Remeo. Malit, yung mga presko, apel tindira, presko sa. Joking! May tama ka! Today is Monday niya. Among trip karon kay amot lang. Pili na mo kay mga to siguro may ko ano niya. Tabuilan mo niya. Tabuilan road trip. So dila may magdugay diri sa kuan. Salamat kay ninyo te. Sa lamian nga isda og sa presko nga lamas. Tanawal ni sa vlog namo. Pauli na mi kay. Pauli ta mi otro. Ready to cook. Ready to cook na. Let's go. Hey yo nay ko. Yes, kami kay naabot ta. So mag-ready lang mi sa mong gamit kay unya kay maglakaw mi. Yes. Magkita-kita ta ninyo niya, mag-road trip ta. Let's go. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg! Alright! What's up sa inyo mga kalapok akin? Kuya lang ko si Kuya Jan. Nasaan may kuya gron? Kauban ako si Konsihal Aldrich. Road trip eh, makita may kanag. Kuha diri sa sunod nga lungsod diri sa San Remigio. Ato ta sa lungsod sa Tabuilan. Ya, amo lang makita sa inyo kung asa may paingon din. Before ana, amo sa nga tuon si Aldrich. Yes! Mga tatalabig, Tara si Konsihal Aldrich. Order. Let's go! Yay! Mga tatalabig. Asa kami doon na sa motor. Let's go mga people! Mga kalapok eh. Let's go mga kalapok! Let's go!
Cold Spring. Tigbawan. Tigbawan? Oo. Yeah, lamat. Lamat. Namin diri sa Tabuyan. Eh namo gipakita ka kana ilang cold spring nga giingon diri sa Tabuyan ba. Mura mang nakasagsaag na mi, ang giingon to sa unahan GGL, nya nakita mi GGL. Unahan pa? Ah, sa unahan pa dai, so let's go. Ato jud kuno sa GGL kuno. Tanaw to mo tinuod pag ini ilang giingon. Nga cold spring diri sa Tabuyan. Tudlon na to. I-try na mo diri. Try na magsuod diri sa magsuod na sa GGL ha. Uy, nasa Lake Wardre ng hanging bridge. Aray. Okay. Amo siguro ni cold oh. Is this the cold spring or not? Namin nakita andre nga murag pool pero I don't know if cold spring ba siya. Nagipo sa Facebook ba? Nagduda jud ko ato. Kay murag dili gito siya tabuilan gid. I don't talk anymore. Boss, salamat kay mo boss. Salamat kay murag natultulan na ginamo ni. Nagkasagsag na yung taon mi. Hello, Lukandeng. Okay kayo. Okay na di ha? Okay na kayo. Ato na me. So ang ingon sa among gipangutanan dito ganiya, barangay Kantakuyan daw. Yung murag layo pa daw mga 7 kilometers gikan diri sa kaniyang mong giunungan. Paingon dito. Pusta mga na namin diri. Tiwaso na lang yun eh. Let's go! After a long ride, dabot na mi diri. Tanaw to if legit ba jud ni nga kon Cold Spring. Mo ni giingon nila diri itong nagbike ta diri. Doon na ba? Adto mo sa kuan. Kuan pero dili makasuot yung bisikleta. O bisikleta makasuot man. Basta hindi lang nila pasudlan gid diri. For kuan lang ba? Para malimpyo. Worth it nga kuan nga road trip. Approve. Tanaw na nila ng Cold Spring. Pero kuya Janjan pa nga alkansi ko na kung gihago na hindi maligo. Dito maligo. Balik pa sa Domingo. Balik ka sa Domingo dito maligo. Maligo kita diri. Bugno gid eh. Cold Spring gid eh yo. Kabalo mo, usa mo katinaw dili sa kuan no. Cold Spring gid eh. Legit si nga Cold Spring. Mao day ni. Yes sir.
Magdaan yung meron sa sabon ka lang. Magdaan yung meron bato kay lugod. Biyawa silang cold spring eh, bugno kayo. Murag siya. Cold na kayo. Okay, kahit be. Ha? Dam na kaya. Actually, nakasagsag kami ganyan pero at least nakaibaw na may karoon kung asa. Located na siya. Exactly ko nila sa proper tabuilan. Dahil makaagi mo duha ka bridge. So sa ikaduha nga bridge, aram mo nung ibilin yung motor sa gawas. If nawe mga gamit, dalaan nyo dili para safety. Kaya common, maglakaw mo ba yung mga 300 meters? 300 meters pero gikan sa kalsada. Din maabot na mo dili sa cold spring nila. Worth it ang among road trip, no? Yes! Bukas sa mga kalapong, no? Free run siya, wala entrance. Kita kung sa'yo mo buhatong trip, pwede ka maglugod. Maglamba. Hangyo lang sa dako ninyo. Once mga ni gani mo, please observe cleanliness. Kaya para ma-preserve na ito nila, para ma-improve ang yun ang lugar dito. Actually, tugnaw gid siya, cold spring gid siya. Right! Ako tuloy lang cold spring dito. Dahil kung nakita ang mga post sa Facebook, especially sa mga friends and etc. Muna lang ang background doon kami. Kung profile pic nila, muna lang ang background. Mura tag, kung ano siya drip, limaw ko ng kon. Oh, mundi lang to. So guys, once again, dili siya scam. Legit gid siya. As in, legit gid siya nga. Oh, nakuha mag-push up bro. Oo. Woo! Muna tambal sa laay. Legit gid siya nga cold spring diri sa Tabuilan. Dara. Oh, mo na lang din nangaligo karon diri. Disclaimer sa mga nakuha sa video. Shout out ninyo tanan. Oh, nindot eh. Kantakuyan. Kantakuyan na yung tinuod nga word. Ano nag-alrich? Joke na. Pero gitugno lagi. Shout out kang Wanay. Kang George o kang Jigo. Kamera sa Upload TV ron. Pangasap. Nindako si George. Si Alvin na nindako. Si Alvin, si Jigo. Nindako. Si Jigo. George, nindako. Upload TV, the new generation. Grabe! Logsong na sana yung taga sa Remiyo. Pasensya, way cold spring semua. Karon po ko nakakuhaan silang cold spring na tugnaw ko eh. Bugnaw nilang cold spring diri day. Kung mag-expect ato na. Feeling ako akong lawas na limpyo. Mura siya nakatangtag kubal ba. Kanang mga turista nga mga nino, mabantayan ninyo ang lugar. Mao ni ang lugar ha. Okay. Sa mga turista nga wala pa nakani, tuyog ta mo sa lugar. Mao ni ang lugar ha. Tanawan ninyo ha. 1, 2, 3, go. Oh, kana. Kung mga ni magani mo moto ilan na nga abot na mo diri sa Kantayukan. Kantakuyan Cold Spring. Lemon Ling. Alright, muli na mi. Arat na. Arat. Let's go. Mangita may kananan. Snacks ta. Dos lang mo ha, okay ra. Okay. Yung tao ni inyong alagad. Pobre pa rin sa tanang pobre. Oh. Dos na mo ha. Dos. Wali salamat eh. Ipalit ang makaon na ayon ng kanang kuan ha. Yes sir. Third stop, Angel's Burger diri sa Tabuilan. Pare nang kuan sa ng food vlog. Pumana mi sa motor vlog, exploring vlog, then kay food vlog. Mo na bagong Upload TV 2.0 version 2.0. Si George
of the Igo. Alright, tara, nabot na. Sarap na. Hih. Food review. Ngayon ta? Ano ba? Hindi ka? Ano ba? Tay mo da. Ang hirap! Yes. Oh, sorry. Sorry again. Padawan na mi uli. Ay, sa day. Nada ko ipakita din sa inyo. Mo ni akong remembrance sa Tabuilan. Panglugod na ko niya. Ikaw ugmay, kaligo na ko. Uy, marumang nahunong mi. Ngita sa agi oh. Platan mi, naplatan. Happy lang yapon ko. Yes, finally naabot na mi diri sa balay. Sobrang kapuya. Nadugay mi kay na kuan mi naplatan mi sa motor, ya mo na lagi pabulkit. Salamat tayo sa iyong pagtanaw, pag-uban na mo. Safe. Oy, saba. Nag-vlog ako oy. Safety, safe and sound na mo pagabot diri. Diri na lang ko to mga mo vlog, mo road trip. Legit yun ganay Cold Spring sa Tabuilan. So mga to mo guys ha. Daghang salamat. Chicken Cups. Kita-kita sa sunod na vlog. Peace. Let's go. Woo!